Kung ako'y papilion, dili kong batanon. Kaya ka na mga batanon, gasto. Mga batanon, ilaron ra ka. Mga batanon, pasaligan ra ka. Mga batanon, daghang kang scammers. Dili noon tanan, pero naagi mga scammers, labi na kung bayot ka. Ingon ana ang palakaran, basta bayot og lalaki ang istoryaan. Siging alakansi ang bayot, basta lalaki mo'y kaatubang. Kay ngano, mga mangtas, mga pertihon, kabalo sila unsaon pag ugay-ugay ang sitwasyon para ang bayot ilaron. Anak, nanapoy maglagot nako, naanapoy mangbash nako, naanapoy magyaw-yaw. Pero maunay ka matuuran. Kalagmitan sa mga lalaki nga mopatol sa bayot. Ilaron ra yun na. Ayaw reklamo diya. Munang ako, di na pagbatanon. Akong ganahan, 60 pataas. Mas nindot ng 60 pataas. Oh, mahadlok naman sila magbinuang sa imuha. Kaya ang ilang kinabuhi, kalampo naman na. Muna inyong hunahunaan nga strategy. Kanang mga 60 pataas, dili na sila maghunahunag binuang. Kay mahadlok na sila nga dili malangit. So from that alone, salbar na daan ka. Kay wala na sa ilang hunahuna nga binuangan ka. Oh, take note of that. Another thing, nganong ganahan ko og kanang 60 pataas, dili kalas og kaon. Oh, wala sila nag-diet. Dili sila apiki sa budget. Dili po na sila hikawan. Mga kwartahan na sila. Kay mga retire na yun na. Pero dili na kalas og kaon. Aside sa discounted og 20%. Dili kakagastuan na. Kay ano? Daghan ng bawal. Bawal ng tamis. Bawal ng afghan. Bawal ng mantikaon. Bawal ng mga tambok-tambok. Daghan ng bawal. So kung makauyab kog sa isintahon, dili na ko pagastoon. Kay daghan naman siyang dili pwedeng kauno. Mindset, day. Mindset mo na inyong huna-hunaon. Human. Kani mga batanon. Di na malipay kung ikaw rabayot. Inusara ang kuyog niya. Manguntak ng daghang barkada. Balik-balik na ng istorya. Pero munay ka matuuran nga dapat ninyo mahibalaan. Muingon guna sa bayot nga, yut. Basig pwede paariyon to ako mga barkada para lingaw sadya ta. Daghang gwapo. Daghang gwapo, makapili ka, hutda tanon. Bayot po kay daluon po og laki. Ang bayot kay daluon po laki. Haladiri, birada, kuntudo mama, labong bala puerta. birada, umay mama. Oh, na, gasto, painom le. Hurot kwarta. Swerte ko makatilaw. Kung di katilaw, disgrasya. Muna, apiki ka basta mga batanon, kalas. Arikas mga 60 tahon pataas. Di naman napasagad og inom. Naman lamang na dosage nga gipaabot. May naman lamang na nga. Duhara ka baso ako, kay galat ay na akong ginhawa. Duhara ka baso ako, kay mura naman kong matumba. Oh, kanda mo inyong hunahunaon, guys. Mindset. Tas, inantigo na kung mo inom. Diba mga lalaki? Inom la, tarutot ng tando ay, red horse, tarutot. Wa na gaw-hunag, makauli pa ba? Bahalag mga disgrasya, bahalag mga simplang, muligid sa kasada, la, yarok, tarutot. Samtang ang mga lalaki, iyahit tarutot o red horse, ang bayot mo, la, buga po kuot, diri, dugang. Luoya bitaw ni kinabuhi sa bayot. O minapod mo nga, dili man na, ikaw raman na, oy, ayaw kong uwatado. Pangutan na mga bayot inyo palibot. Ingon na rago na amang paagi. Pero wala bigi mahayan. Lipay kayo mi anang kalakihan na. Muna'y pinaka the best moment sa amo nga life. Oh, tarotot. La, inom, tagay, buhagay, la, bunggang-bungga. Nagkahurot ng kwartas pitaka. Ang bayot, hinay nagkanot sa ulo. Katul na tanan, kay wanay dulugang. Okay. Oh, di ba? Nakarealize na mo. Nakumparar na ninyo. Ari na punta sa isinta. Kanang sa isintahon, pataas, di na napasagad og yarok. Inantigo na ng tagay. Ngayon na lamang itong duha ka baso. Oh, di na magpasulabi. Kay ga-maintenance na na.
makulbaan na siyag mula pa ang iyang dosage kay basig maunsa mauna diha mo nang ako kung papilion ko arito sa 60 pataas para dili ka gasto. Bahala mo sa inyong life.